Sa ngalan, samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panag-iusa sa Espiritu Santo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Good morning. First thing first, yun na nato ang misa. Dili pa kita hindi kampay sa trabaho. Ang kita magbangayo, una pasalamat sa laing adlaw, mga kita dugang grasya, ang kalig-on sa atong paglakaw, kita magpanampuson sa atong mga tinguha, sa atong patigayon, sa atong mga transaksyon ng adlaw, kita iyang giyahan o mampingan. Ang kita mahimong angayan ni atong pagsaulong santo sa misa, atong pangayoon sa Ginoo ang pasaylo tungod kita nakasala. Nagakumpisala ko sa Dios magahom sa tanan o kanyo may igsuon kay nakalapas ang kuuyamot sa unahuna, sa pulong, sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Di akong sala, akong dakong sala. Busa ng amuyo ko ka Santa Maria kaning ulay sa tanang mga anghel mga santos ug kaninyo may igsuon aron inyong giampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy aron dagat sa Dios magahom sa tanan pasayloon sa atong mga sala. Dadon dagat niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Magampo kita. O Diyos na nag-abli sa ganghaan sa ngarian sa langit alang sa mga tao pag-usab, pinag sa tubig o sa Espiritu Santo. Patubuan din sa imong mga alagad ang grasya nga imong gihatag, aron human kami kay luy sa tanang masala diya sa bunyag, makadawat kami sa magsaad sa imong gugma. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari man kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Esteban miingon ngadto sa katawhan, sa mga kadakuan o sa mga eskriba. Pagkagahi ninyong ulo, pagkatig-a sa inyong kasing-kasing. Nganong dili man kamo mamati sa mensahe sa Dios? Sama gayud kamo sa inyong mga katigulangan. Gisupak ninyo kanunay ang Espiritu Santo. May propeta ba nga wala lutusa sa inyong mga katigulangan? Gipatay nila ang mga sinugo sa Dios, nga kaniadto nagpahibalo sa pag-anhi sa inyong matarong nga sulugon, og inyo siyang gibudhian og gipatay. Kamo ang nakadawat sa kasuguan sa Dios, nga gihatag pinaagi sa mga anghel. Apan wala ninyo tumana kini. Samtang ang mga sakop sa labang hukmanan, namati kang Esteban, nangasuko sila pag-ayo,
ug nagpangagot sila sa ilang kapungot kaniya. Apan si Esteban nga puno sa Espiritu Santo, mihangad sa langit, ug nakita niya ang himaya sa Dios, ug si Jesus nga nagtindog sa tuo sa Dios. Miingon siya, "Tanawa ang langit nga naabli, ug ang anak sa tao nga nagtindog sa tuo sa Dios." Apan naninggit sila og nanampong sa ilang mga dalunggan, ug nagdungan silang tanan paghasmag kaniya. Unya gitaral nila siya ngadto sa gawas sa syudad ug gibato. Ug gipabantayan sa mga saksi ang ilang mga kupo sa usa ka batan-on nga nginganlag Saulo. Ug samtang gibato nila si Esteban, nagampo siya sa Ginoo, nga nag-ingon, "Ginoong Hesus, dawata ang akong espiritu." Unya miluhod siya og misinggit pagkusog, "Ginoo, ayaw sila pakasad-a sa ilang gibuhat." Tapos niya isulti kini, namatay siya. Giuyunan ni Saulo ang pagpatay kang Esteban. Niana gayong adlawa, nagsugod ang mapintas nga paglutos batok sa simbahan sa Jerusalem. Ang tanang mga magtutuo, gawas sa mga apostoles, nagkatibulaag sa mga lalawigan sa Judea ug sa Samaria. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa imong mga kamot, O Ginoo, akong gitugyan ang akong espiritu. Sa imong mga kamot, O Ginoo, akong gitugyan ang akong espiritu. Pagpakahimong akong bato, nga dalang panan, usa ka kuta nga maghatag kanakog kasiguruan. Ikaw ang akong bato ug akong salipdanan. Tungod sa imong ngalan, imo akong dad-on ug tultulan. Sa imong mga kamot, O Ginoo, akong gitugyan ang akong espiritu. Sa imong mga kamot, gitugyan ko ang akong espiritu. Imo akong luwason, O Ginoo, o matinod anong Diyos. Ang akong pagsali anaa sa Ginoo. Magsadya ko og maglipay bahin sa imong kaayo. Sa imong mga kamot, O Ginoo, akong gitugyan ang akong espiritu. Padanagang imong naong ngari sa imong sulugoon. Luwas ako diya sa imong kaayo. Gitaguan mo sila diya sa landong sa imong presensya. Gikan sa gikasabutan sa mga tao. Sa imong mga kamot, O Ginoo, akong gitugyan ang akong espiritu.
kaninyo. Ang Santos Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Ang katawhan mingon kang Hesus, unsa mang milagruha ang imong ipakita kanamo aron manuo kami kanimo. Unsa may imong himuon, ang among mga katigulangan nangaon og mana dito sa kamingawan, sumala gayon sa gingon sa kasulatan. Gihatagan niya silang pandikan sa langit. Si Jesus mingon, sultihan ko kamo, ang gihatag ni Moises kaninyo, di mo ang pandikan sa langit. Ang ako amahan ang naghatag kaninyo, ug matuod nga kalanon gikan sa langit. Kaya ang gihatag sa Dios mo siya nga nanaog gikan sa langit, ug naghatag kinabuhi sa kalibutan. Sir, mingon sila kaniya, hatagi kami kanunay nining maong pan. Si Jesus mingon kanila, ako mo ang pan naghatag sa kinabuhi. Ang muari kanako di na gayud gutomon. Ang mutuo kanako di na gayud uhawon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Sa atong adlaw pagpuyo, kinahanglan maning kamot kita. Ano man, ano kita, doon na palit og pagkaon. Kaya kung di ta makaon, mapas mo ta, di ta mulungtad. Digo, sa kadlaw, mulungtad ta. Pero sunod adlaw, kung wala tayo pagkaon, mamatay ta. Busa mga gali, madag-adlaw, trabaho kita, doon na kapalit og pagkaon. Pagkaon nga, kanunay kita mukaon, kay gutom gihapon kita. O muna nga, kinahanglan mukaon kita. Kaya kanto mga masakiton, kanto may mga comorbidity, may maintenance, kinahanglan mukaon, hindi pwede magpuasa. So, physical nga pagkaon, atong isgutan. Sa Ebanghelyo, ang Ginoo, namati sa mga tao, pero iyang giangat ang ilang paglantaw, ikan sa pagkaon nga makapusog sa lawas, ngadto sa pagkaon ng Espirituhanon, din sila makahatagan sila o kinabuhing walay katapusan. Ang mukaon sa akong unod, di na gutomon. Unang gingon niya, kay sa chapter 6 of John's Gospel, mamanang yung presentasyon ni San Juan, ang Ginoo, Jesus, mo ang pan sa kinabuhi. I am the bread of life. So manang tanaw nato dito sa unang pagbasa, bisa ang salmo gani, tanawon ni awit ang response sa salmo, kanindot nga. Mo niya usa sa mga katapusang pulong ni San Esteban, kadiyang siya gipatay, masanang siya gibato sa mga tao tungod sa iyang pagbantala sa pagkabanhaw. Niya para sa mga Hudiyo, kini bugal-bugal kanila sa ilang pagtuo nga usara ang Dios ug ang magpakadiyos o ang musangyaw sa ang Hesus, may tungod sa kinabuhi ni Hesus, ang iyang pagkabanhaw, kinasilutan sa kamatayon. Because that is blasphemous. Ang pagbugal-bugal sa ilang pagtuo sa Diyos. Anybody would introduce himself na siya anak sa Diyos o Diyos siya, patyon. Namuna nga sa katapusan nga pulong before he died, yun sa kanang sa buhat sa mga apostoles, sama kang Kristo, ang iyang pulong lamang yun ni San Esteban nga dawata ang akong espiritu before he died. Mga pulong, unya sa chapter 7 verse 59, sa the following verse, yun siya, pasaylua sila sa ilang gibuhat. Muna mga pulong ni Jesus iyang sulti sa wala pasamatay. Ang pagpasaylo sa nagbato kaniya, ang siya matay, kung sa San Esteban. Sa ito ba, i-relate dito sa
kanang ingon ni Jesus nga ako ang pagkaon ang gikan sa langit, nga gikan sa langit, nga ang Eucharistia is referring to the Eucharist, nga adlaw nato nga dawaton siya. Si Kristo atong dawaton matag adlaw sa atong kinabuhi, sama sa atong pagkaon, ang sustain sa atong lawas, kita usab kaon sa pan sa kinabuhi, kanon nato ang lawas ni Kristo, ang kita mabuhi, hindi lang physically, kundi spiritually, ang atong kinabuhi. Kung magdala ka nato kinabuhi nga walay katapusan. Kaya yung saan niya, ang mukaon sa kunod, makawaton sa kinabuhing dayon. Kaya mga tao sab nga, kung di sila makasimba, di become jittery. Kaya magalinga sa sila, di mahimutang. Di makamahimutang, mo kasimba pa rin, mo maka-atin sa misa. Di ko mahimutang, kung di ko apil sa misa, makakalawat. Muna ang mga tao nga di sila buhi kung walay misa. Muna daghan sila niya sa atong parokya nga I have observed. Pamahaw pa dito panihapon, kay buntag, misa ko na nagkalawat, the same person. Kunya, panito ka lang 12 noon mas, naagihapon. Kung nga po na tao, kung kanang sa gabi nga misa, 5:30, mura gihapon. So, para kanila, they cannot live without Christ in their life. Sa uban mga tao sab nga kanabang di matagbaw sa pagkaon, ug sa budangop ng Kristo, ano sila matagbaw sila sa ilang kagutom. Ang ilang mingon niya, basta makanakoy motor, busog na ko, bahala ko'y pamahaw, magpunta motor ko, basta makasabong ko, sakto na pala na ako, bahala ko'y kaon, kaya ini, makatagbawan ako, kalibutanon nga desire o kalibutanon yung katagbawan. Pero, dili ni makatagbaw kay one after the other, you need something. Nga, ano-adlaw ka manginhanglan, bisang pag, di ka nanginhanglan ko, muna busog na ko na yan, basta maka put up ko negosyo. Pero, bisang pag mulambo yung negosyo, di yapon ka matagbaw. Put up na another branches sa imong negosyo. Hangtod nga, mo iskatan siya, hangtod nga, mahimong empire ang imong business, pero huwag yapon katagbawan. Diha lang nga Kristo kita matagbaw. Kumitaw na yung St. Agustin, kanang, my heart is restless until it rests on you, O Lord. Mabisa ba tayo puno sa gadget, sa itong kinabuhi, busog na kita, ganahan na ta, malipayon ta, pero temporary ra ang kalipay, ang katagbawan temporary, because it doesn't give you satisfaction. Christ is the only one who can give us the satisfaction in life. Muna nga atong pangitaon ang tinuod nga pagkaon si Kristo. It's not enough na matag-adlaw kita ning kamot aron ta makaon sustenance, kundi pangitaon nato si Kristo ang tinuod nga pagkaon aron kita matagbaw. Yung pa nga, with Jesus, everything is enough. Ano mga kabos nga, bisag wala sila mga kanang kabtangan, malipayon sila. Kay enough na kanila ang Ginoo, nagpuyo, uban kanila, pinaagi, makita nila ang timaan diya sa ilang kalampusan, sa ilang pagpeskwila sa mga anak, diya sa mga bunga, sa ilang pagpanguma. Enough na, adunay Ginoo. Kaya ako saltian sa mga parokya, sa mga probinsya, nag-offer ko og kanang cable, kanang connect nimo sa kanang signal. Unya mga sa parokya, mga pito ako i-put up kay gusto na ako nga kanabang malipayon sila. Alinigaw labi ng mga tiguang. Unya ang usab, ang uban mingon niya, padre, sakto ra, di namin manginanglan niya na sa among katiguangon. Ang importante na nga, doon namin pagtuo sa Ginoo. Kanang mga butang nimo nga, dunit nimo nga TV set o kanang cable niya, para magkakasignal. Maproblema mo ni anak. Kaya matagbuan, mabayad mi kurinti, matagbuan, mabayad mi, o kanabang yang sa monthly payment niya. So, di naman kinahanglan ni anak, sa among katigon, di naman kinahanglan na maglabad ang amulo, nga mangandi pa rin mga butanga. Di naman kinahanglan, among kinahanglan na nga, makaon kami, o kami makasimba,
o Ginoo man kanamo mo nang among realisasyon sa among kinabuhi busa Jesus for them is enough. Ambot sa atong kinabuhi bisag puno og bata sa mga butang kabdangan, ambot kung tagbaw na bata ang atong kasing-kasing dili matagbaw. Nanginahanglan kita sa Ginoo nga kanunay nag-sustain kanato sa atong kinabuhi. Namo na nga sa mga tao nga importante ang Ginoo, mo sa pangali nga bisag way pamahaw, musimba sila. Unya magpuasa sila tungod kay para kanila musog na sila sa pagkaon nga espirituhanon. Amen. Gidapit kita sa pangita diha kang Hesus alang sa pagpamayad sa langit kay bugtong nakahatag. Siya ray bugtong nakahatag. Mutuwaw kita sa pagingon, Hesus, nagasalig kami kanimo. Jesus, nagasalig kami kanimo. Nga ang simbahan maningkamot sa pagdala sa gugma ni Kristo ngadto sa tanan nga gigutom alang sa pan sa kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Hesus, nagasalig kami kanimo. Nga makaamgo kita nga ang presensya ni Kristo diha sa santos nga Eucharistia maoy kanunay tawag alang kanato sa pagpaambit sa atong kinabuhi ngadto kanila nga atong mahimamat. Magampo kita sa Ginoo. Hesus, nagasalig kami kanimo. Alang sa gubat sa Middle East, magampo kita sa kinasing-kasing alang sa kalinaw didto sa Middle East ug sa kalibutan. Hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog ug sayop nga paggamit sa gahom nga nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita sa Ginoo. Diyos, nagasalig kami kanimo. Alang sa mga nasod diha sa pagpadayon sa kalinaw, magampo kita nga ang mga nasod maninguha unta padulong sa masagputong pagwagtang sa mga kinahinglan sa pakigsangka, ilabi na ang kahimanag, lokriyar, og nga ang mga pangulo sa kalibutan, mupili unta sa dalan sa diagulo og diplomasya, og dili ang kabangis. Magampo kita sa Ginoo. Diyos, nagasalig kami kanimo. Alang sa mga biktima sa gubat, magampo kita alang ni atong mga nag-antos tungod sa hampak sa gubat nga ang kalinaw sa labing madali mapadangat na unta kanila ug ang nga ang tanang katawhan magpuyo diha sa mahusayng kahimtang ug kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Hesus, nagasalig kami kanimo. Nga sila nga gigutom o giuhaw, tagbawo ni Jesus nga atong pan, magampo kita sa Ginoo. Nagasalig kami kanimo. Nga ang mga masakiton, maligon diya sa ilang pagkalawat sa santos nga Eucharistia, magampo kita sa Ginoo. Jesus, nagasalig kami kanimo. Nga imuntang isipon nga takusog mapuslanon, alang kanamo, ngang halangdong tiyupilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Jesus, nagasalig kami kanimo. Nga sila nga naalimahan sa santos nga Eucharistia, dinhi nining kinabuhia, banhawon sa katapusang adlaw. Magampo kita sa Ginoo. Jesus, nagasalig kami kanimo. Alang sa ulog silang adlaw tawhan kawadlaw atong pag-ampo kanila ang Dios maban kanila ug magiya kanila sa pag-amping
o nga sila layo sakit, alang sa ilang kayuhan, o mga sakit. Magampo kita sa Ginoo. Jesus, nagasalig kami kanimo. Ulang itong amahan, gipadala mo ang imong anak, gikan sa langit, aron mahimong among espiritu hanong kalanon, ug aron tulturan kami niyang anak kanimo, itugot nga sa kanunay, makikuban kami kanimo, pinaagi sa ang pagtuo kang Isus, ang pan sa kinabuhi, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Mga igsoon, magampo kita ron akong iyo sakripisyo, ang tanan nato mga halad, duman ang ato mga paginahanglan, dunggo ng duwaton ta sa Dios, amahan magahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o pahimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibuok niyang santos nga simbahan. O ginodawata ang mga halad sa nagmalipay nga simbahan, o gihatag ang bunga sa kalipayang dayon, ngadto sa imong giatagan, sa halangdon sa dakong kalipay, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaakan ninyo. Ibayo ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santo sumahan Diyos sa tunay magahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga kami magdaig kanimo sa tanang panahon labi na gayud, dining may mayaong panahon sa pagkabanhaw kano sa si Kristo gihal niya among sakripisyo sa Pasko, kay wala siya mohunong sa paghalad sa iyang kagalingon tungod kanamo, ug diha sa iyong atubangan nalipod kanamo sa walay hunong nga pagpanglaban. Si Kristo ay kahalad nga dili na mamatay, siya ang kordero nga kanunay buhi bisan gipatay ug busa. Uban sa mga anghel, mga santo sa langit, kami nagasangyaw sa imong himaya, duyog sa ilang way hunong nga pag-ingon. Santos ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalangin mong Espiritu ra pagsantos mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo ng lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kagalingon, mikuha siya og pan, ni pasalamat kanimo, ni pikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kininyo nga tanan ug kan-a kay kini wa akong lawas kay tugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom ka mga tanan gikan niini
Kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhay nga kasabutan, ang dugo nga giula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Paghandom sa kamatayan pagkabanaw ni Kristo, nagahalit kami kanimo mahaning pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan matubang ug malagad kanimo. Himua kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. O Ginoo, hinumdumi ang imong simbahan lukob sa kalibutan ug himua nga mahingpit kami diha sa imong gugma. Uban ni Leo, among Papa, ni Alberto, among Arsobispo, sa tanang mga pari, Riyosa, karamong tanan, imong gitigom o gipanalanginan. Hinumdumi sa mga maigsoon, nga nangamatay nga among gihandom santos nga misa, malaumon kami nga sila, mabanhaw, ang tanang nangamatay diya sa imong kaluoy, dada silang tanan, sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, ug himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan ni Ulay sa Dios, uban ni San Jose ang iyang bana, uban ng mga apostoles ug sa tanan ng mga santos nga nagatuman sa imong kabuton latas sa katuigan, uban kanila ami ko nga daygon, ami ko nga mayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinagi kaniyaman kaniyam niya kaniya, gihatag kana kaniwa gahong amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog gimaya, hangtod sa kangturan. Sa kita karon pag-ambok adto sa mahal sa atong mga panginahanglan atong gamiton ang mga pulong tudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalanuna mo sa matag-adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaynua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualwasa kami sa daotan. Magayo kami kanimo Ginoo, ngayo mo kaming luwason sa tanang dautan, hatay kami sa kalina ug grasya ning adlaw aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos.
Ginoong Jesucristo, nag-iuka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabuton. Hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhing hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo manaa kaninyong tanan. Manaw sa Pakita kanimo. ni Mutaga ang timaan sa kalinaw, ang pahiyom sa pagtagad. Peace. Shalom. Ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, diri ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarikas sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, tanawa panguron ng imong mga tao, ihatag kanamo ng imong gibagko, pinagi sa misteryo walay katapusan, ang pagpadangat sa himaya sa pagkabanhaw, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ug manalangin ka nato ang Dios magahom sa ngatanan. Ang Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng santos nga misa, dadang kalinaw gugma ang grasya ni Kristo. Salamat sa Diyos. Have a nice day.